Nagpatuman na og hugot nga seguridad ang Davao City Police Office sa mga voting centers sa tulo ka mga distrito sa syudad. Sumala sa DCPO, 2007 ka mga pulis ang gipang-deploy sa Davao City alang sa 2025 midterm elections. 534 niini ang ma-assign nga mobantay ngadto sa mga voting centers sa mga eskwelahan. Mga PNP personnel nga ma-assign sa mga polling centers nga 534 as early as 2 a.m. kagahapong adlaw sir nga gipanghatod na ang mga ECM sa mga voting centers na napo dito kato ang mga PNP personnel nga magbantay 24 hours hangtod nga mahuman ang election, and kung naa pa ang mga election paraphernalias naara gyud diha ang ato ang mga PNP personnel sir, diha na sila matulog. Gimanduan sila nga dili pwedeng biyaan ang mga voting centers o kinahanglang bantayan ang mga ACM nga dili mahilabtan human sa gipahigayon nga final testing and sealing niini Martes sa buntag. Dili na sila pwede uli sir no nga biyaan ang mga polling centers sa pagsiguro nga wala gyud mga problema sir no nga makaduol sa mga BCMs nga wala ang presensya sa ato ang COMELEC election officers. Mo na ang instruction sa ato ang acting city director sir ng Police Colonel Hansel Marantani nga dili gyud biyaan ang mga polling centers sa ato ang mga DCPO PNP personnel. 266 ka mga voting centers sa Davao City ang gibutangan og mga ACM sa COMELEC nga mao'y bantayan ug hatagag seguridad sa mga otoridad. Duha ka mga pulis ang mobantay matag voting center. Wala pay labot ang gibutang nga mga police auxiliary o ubang security clusters. Siguraduhon sa DCPO nga magpabiling hapsay ug malinawon hangtod mahuman ang eleksyon sa Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.